Sa dili madugay, magamit na sa mga empleyado sa City Treasurer's Office sulod sa Zamboanga City Integrated Bus Terminal ang ilang bagong opisina. Sanglit, gipailawom kini sa renovation o gipanindot ang pasilidad. Ang bagong opisina dunay collection booth, staff area, kaugalingon o eksklusibong comfort room. Tungod niini, di na kinahanglan mo biya ang mga empleyado sa ilang post aron mo gamit sa common nga CR gawa sa ilang opisina. Fully secured o gisiguro sab nga luwas ang booth collectors ug ang kwarta nga mokolekta gikan sa mga pasahero. Fully air conditioned sab kini. Ang CTO staff gi-assign sa pagkolekta sa terminal fees, bus parking fees ug parking fees para sa mga sakyanan sa arrival parking. Ang Zamboanga City Integrated Bus Terminal Management naghangyo na sa City Engineer's Office nga i-turn over ang bagong opisina una ang Holy Week 2022. Kahinumduman nga ang konstruksyon sa CTO office ug ang renovation sa mga comfort rooms gisugdan sa milabayng tuig. Eugene Hinuta, Newsline Philippines. Stay safe.